na kinahanglan i-post tanan. Ilabi na kung tinuod nga kalipay. It's a good day mga bossing idol. Another day, another sugilano na punta mga bossing. Sa kalibutan karon nga halos permi online na lang yun ang tanan. Ang tinuod nga kalipay, usahay mas maayo pa sa off-cam. Dili tanang butang kinahanglan nato i-share. Kay mas nindot ning relasyon nga gitago ra sa private kay dili mahilabtan sa inyong silingan nga mga marites. Bitaw joke lang. Kay ngano, kung i-post na ninyo online, naana noon sila idea kung unsa mo sa imong karelasyon, sa imong pamilya, sa imong asawa, or sa imong mga partner diha. Mas maayo mga bossing no nga natay iset nga boundaries, mag-guess sila kung unsa mo kasolid sa inyong relasyon. Diri sa kukutob mga bossing idol, once again, please like and share this video kung kamo giganahan ani itong mga videos natong ipagawas. Daghang kay salamat mga bossing idol. See you and God bless mga bossing idol.